Padung may managa karon og tilapia. Kauban ang kinakos kang gagaw nga babaero. Nguha mig wateron kay sedang paniud to. May buon mo na nga. Lain mo ti. Maon ni ang ipaon sa among taga. Naga meron. Ay, wati eh. Hindi mapabidyo agaw na kay makita na sa mga uyab. Sana all! Adto agaw. Dai, boy. Mo ni pakaon sa isda. What? Sa? Paon na paon. Paon. Nganaon lang siya. Muni tinag-an og isla. Wow! Hirap. Muna yung unang kuha. Ampuan to ni Probdako. Dako ron ni basta ampuan. Tara tara. Niluhag na. Gamay. Unat mo igura. Tuga-tugawon. Nabusog na. Kusog na. Ang inis papa. Samtang maghuwat nga na makuha, pwede pa manglaba sa mudaan. Malas ligaw. Ay. Okay. Tara. Akong gibiyan og gagaw kay basin ako ang malas. Nya magtanom sa guglubiron.